Hey, hey, hey! This is Boy McCoy! Nandito na naman po ulit tayo sa Gisano, Cordoba dahil may nag-reach out sa amin na kailangan nila ng tulong. Let's go mga kamakoy! Natin si Kuya Neri kasi nangangailangan ko siya.
Ay, sa lang, di ba? Saan nila mga naka-uniform? So, mga kamakkoy, nandito na po tayo sa bahay nila Kuya Neri. Tingnan natin ang sitwasyon niya sa loob ng sa kanilang bahay. Let's go. Kumusta na, Kuya? Sky, uy, sa Sky, uy, sa kapo. Ha? Unsay muhang kuan, balatian. Sky. Grabe niya sa ospital, yung anak, kaya di ko pasubong daw ako vaccine. Paulit ako, tulong ako kadlaw dito niya. Paulit ako lang kay vaccinated jud ilaha. Yung anak mo yung nakakuan sa story, ug siya ray yung nakabawd to sa sulod kay wa ko kakuan niya. Naray gihatag nga medication akatong iyang pag outpatient kay dili man kay mi klaro wala kay further explanation ba. Ang nakabutang lang is kuan ra abscess right abdomen. Oo niya. Ang sudod nga posisyon sa may istorya sa doktor nga Ang liga na lang yung mata mo maputol iyang ginawa. dong atuon si MM dong. Karon? Kay may si MM ba ya papa si Baisilsi makakuan siya na. Maka. Ma-direct jud ang Baisilsi. Yeah. Ato ta mga tabang ni MM ba siya ay makikuan sa iyang papa ba para ma priority siya o kanang padaw Yeah, sa kuan ba. Sa karahay. O sa karaya then refer diretso sa Eversley. Atuon Atapit kita o kay may naa si Vice ron sa kuan. Basic play lang eh. Nang mo picture duhan siya. Maong. Kaya kuan ganan sana. I-forward na yung Dali picture. ka naman. Di ka na yung PL din. Mga lang tag. Sa kuan sa kagaw. Mahal ta milagro sa Ginoo nimo ya. Kay no, dili man ni kanseros siya ha. Oo, ingon. Kanseros pa ni siya, wala po ni. Hagbay ra ni. Walang siya matiman jud. Wa gid siya mapadoktor ba. Wa dyan na igo sa Kayo nga. Naigo sa tamban. Oo, nga perisyon man to nakadakwa niya. Wala man na siya po noy ulcer sir, pero wala man nila na-appeal diha sa kuan, naman siya ulcer po sa iyang. Og ang Ug man na siya to sa suto. Iyang dili ba lagom. Imo spinal cord? pero huwag mo ka siya bibisol. Basta wala siya bibisol. Basta di siya katakot. Kasi Karon dili na. Ang karon dito siya bangon pag yun. dapat na siya matakit-takilid. Kaya basta niya pero naram na sila po mang ambulance no ilahang mo. So, kuya. Unsa man gipray nimo ni Lord? Ha? Gusto pa ka mabuhi? Maong. Parikaw mo dito kuya ha? Kay wag ko mahimo ra ba nimo nga? Kay di ako Ginoo. Ikaw lang i-pray ni Lord, pangayo magigil sa Ginoo ba? Ha? Kay kami maningkamot sa mi kutob sa mga makaya, financial. Kay kanang ta mga dato nga ito ginani hard na to.